Sa pagsugod, magabasa ako diri sa Hebreanon 4:12 ug 13. Nagaingon, kaya ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios, walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang binuksan ug dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag husay. Sa pagkasugod, mag-aampo kita. Amahan mo nga Diyos, niningatak na sa kagabhion, kami magaduol na sabda sa imong balaan nga presensya, magapaubos kami sa imong kabubuton sa among mga kinabuhi, mao ka ng pagtuon sa imong pulong. Salamat sa teaching ministry of God, the Holy Spirit, nga magatudlo sa mata ko sa kanamo, sa tanan nimong mga kanakan nga positibo nga magatuon sa imong pulong, ug bisan man usab sa imong alagad tagay og dugang kaalam. Gina-recognize nako Father God ang akong pagkalimitado, ug nga nagakinahanglan ako sa imong panabang. Salamat nga diya kanimo pwede ako magmadaugon, sa imong gahom pwede ako magmadaugon. Akong ginatudyan kining tanan, ginapasalamatan nga madawat ang akong katuyuan lamang Father God nga mahimaya ikaw, bisan man ini usa ka oras nga pagtuon. Kining tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, in Christ's name, Amen. Okay, maayong gabi kanatong tanan. Pastor Jester, maayong gabi og sa tanang kaigsuonan sa Grace Christian Church Tibungko. Well, karon nga gabi tungod kini siya sa mga pipila nga nagapangutana mahitungod sa current event sa kalibutan, busa mukambyo sa kita og mga topiko karon. Siguro atong i-series ang study about eschatology. Eschatology nagpasabot nga pagtuon kini siya sa last things, no? O pagtuon siya sa mga umalabot nga mga butang. O kini ginatuyo nato tungod kay adunay mga pipila nga nagapangutana, especially sa panghitabo sa kalibutan, sa gubat sa Ukraine ug sa Russia, gubat sa Israel ug sa Palestine, sa Lebanon, sa Iraq, Iran, Syria, o bisan man sa nagapanghitabo sa paglabas usab sa gitawag niya na nga duha ka bulan sa Israel, no? Well, karon nga kagabhion atong pagatun-an ang chronology event of eschatology. Nakisgot kini siya mahitungod sa magapanghitabo sa umalabot. Na wala na ilaing prophecy pang nga atong ginapaabot karon, gawas sa gitawag nato og rapture of the church, no? So mo gining una, no, nga ginahulat sa tagsa-tagsa ka mga magtutuo diha kang Kristo Jesus. Ang kadaghanan nagahinam-hinam gyud niini, no, nga magapanghitabo na kini, kining gitawag nato pagsakdaw, no, sa mga magtutuo diha kang Kristo Jesus. Og yes, tinuod importante nga atong masabtan kana siya. Diha sa Biblia, ang rapture hinumduman nato mga kaigsuonan nga si Kristo Jesus mismo ang nagasulti niya na nga walay usa nga nahibalo sa oras o sa takna sa iyang pag-abot. Bisan man ang anak sa tao ang iyang isgutan siya, no? Bisan man si Kristo sa iyang tawhanon,
Yes, iyang pagka Diyos nahibalo siya, pero ang iyang pagkatao wala siya nahibalo. Bisan man ang iyang pagkatao wala nahibalo o kano sa ang iyang pagbalik, gawas lamang sa Amahan. So buti pasabot nga ang rapture may usa ka pinaka-thrilling nga panahon tungod kay walay usa nga nahibalo ni ana o walay sign para sa rapture. Ang namanggoy sign, ang namanggoy ilhanan ang sa second advent ni Jesus Christ. Ang naay sign katong pagtugpa ni Jesus Christ pagbalik sa bukid sa Olibo. Katong gihatag to nga sign. Apan dili kita dapat malipat tungod kay ang gilayon gikan sa second advent ug sa rapture 7 ka tuig man lang guna siya. Busa pwede na tong matan-aw gamay, pwede na tong madunggan gamay ang umalabot nga magapanghitabo sa 7 years tribulation. Do dili na kita makakita sa panahon sa tribulation tungod kay wala nakita ni ana sa yuta ato na kita sa taas ni ana. Ug busa yes, dili na kita maka-witness og unsa nagapanghitabo sa yuta kay gisakwat naman kita, gi-rapture naman kita, no? Apan karon mintas wala pa kita gisakwat, maka paminaw kita, maka dungog-dungog kita sa mga panghitabo nga susama sa mga panagna sa gitawag nato mga propeta. Kaya doon naman lagi mga panagna ang mga propeta. Ug dili man gid kana sila masayop, matuman man gid ang ilahang mga panagna. Ug busa importante nga masayra nato ang gitawag chronology event o eschatology. Buti pasabot nga bisan wala na kita sa yuta apan nahibalo kita mintras buhi pa kita karon ug unsa ang dagan sa panahon after sa rapture padulong na sa Bema Seat Judgment sa taas, and then sa marriage supper of the Lamb, and then ang panghitabo usab sa yuta kay na-divide man kini sa duha. Adunay panghitabo sa adunay mga event sa langit ug adunay event sa yuta. Ug busa importante nga atong matagsa-tagsa kini sa pagtuon ug unsa ang mga panghitabo sa langit nianang panahona ug unsa pud ang mga panghitabo sa yuta. Kay dili man pud pwede masabay na tugtudlo ang duha, no? Kundili kinahanglan nga ato yung isa-isahon siya, no? So karon diri sa atas sa gitawag nato event in heaven ug unsa mga panghitabo sa langit after the rapture of the church, no? Now ang pulong nga rapture gikuha kini siya sa Latin nga pinulungan nga gitawag nato og rapio, R-A-P-I-O, no? Og ang buti pasabot niya na sa English is caught up. So manang buti pasabot sa rapture. Og sa Griego gitawag kana sa harpazo, caught up. Kung makita nato kana siya sa 1 Thessalonians atong pagbabasahon. Mao kini siya ang gitawag nato unag yung mga event nga magapanghitabo sa umalabot. Mao na lang ni ang atong ginahulat karon, no? Kay ang atong ginatun-an ang magapanghitabo sa umalabot man. Og ang unang mahitabo sa umalabot mao kining gitawag nato rapture of the church. Rapture buti pasabot ang pagsakdaw sa mga magtotoo. Now, kung namoy mga Biblia, abrihin yung mga Biblia din ha. Diri kita magatuon karon sa 1 Thessalonians chapter 4. Sa 1 Thessalonians chapter 4, magasugod kita diri sa 15 ngadto sa 17. Og mao kining gingon akong pagabasahon. Kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi
nga magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. So adunay sequence, no? Sa pag-adto na to, sa pagsugat na to kay Jesus Christ, adunay gyapon sequence, no? Ang iyang sequence mao nga ang mga nangamatay mo'y una banhawon, and then pagkabanhaw nila mao nang una, and then kita mo ma-resurrect din ta, ma-resurrect sila nya kita pagalalinon kita o kambyuan ta og lawas nga dili na madunot. So mao kana ang gitawag na tog first to event nga magapanghitabo sa diha nga magabalik na si Jesus Christ sa panganod. And then verse 16, kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit. So klaro kay kini siya nga pulong, kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manrunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo Jesus muuna sa pagpamangon. So ang series, ang event, series sa event, ang mga nangamatay pag-una nga mga magtutuo, pagabanhawon sila, ma-resurrect sila. At then 17, o kita nga mga buhi pa nga mahabilin, paga sakgawon. So sa to pa, kita nga buhi pa, di man ta ma-resurrect tungod kay wa man ta mawagig kamatayon, pagasakgawon ta o pagkakambyuan ta og lawas nga dili na madunot, and then dito ta sugat ta kay Jesus Christ sa panganod. Mao kini sa verse 17. So kita nga mga buhi pa nga mahabilin, pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diya sa kahanginan. Ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. So mao kana ang pinaka hinam o ginapaabot sa tanan nga mga magtutuo, ang panahon nga diin kita magapakig-uban na unya sa Ginoo sa tanan nga panahon. So mao kanang gitawag na to rapture of the church, no? Mao kanang gitawag na to pagsakgaw sa iglesia. Now hinumduman na to nga ang iglesia nagasugod kini siya sa dihang si Jesus Christ atong nakita, no? Nagministeryo diri sa kalibutan ug aduna siya ay panagna. O klaro kayo ang ihang panagna diha sa Matthew 16:18 nga nagaingon siya, upon this rock I will build my church. So usa ka klaro nga pagkasulti ni Jesus Christ nga iya yung pagatukuron ang iyang iglesia. Now hinumduman nato mga kaigsunan, ang pagtukod ni Jesus Christ sa iyang iglesia umalabot pa, no? Di umalabot pa niya itong time nga nagatagna siya ni ana. Nganuman, tungod kay sa panahon sa iyang ministeryo, na may mga assembly nga nagapanghitabo, mga sinaguga. Ug dili man pwede nga katong sinaguga moto ang iglesia. Kay naa naman to sa panahon ni Jesus Christ. Ug busa dili ang sinaguga o ang assembly ang gisgutan ni Jesus Christ sa mga Hudiyo ang iyang gisgutan sa Matthew 16:18 tungod kay naa na nagapanagna si Jesus Christ og lain nga assembly nga mao ang church. Ug busa mingon siya pinaagi nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. So dito nagsugod ang gitawag nato og panahon sa iglesia o panahon sa church. And then midagan og pipila ka mga adlaw kay gipanagna man usab kana ni Jesus Christ not many days from now. Now pagsulti niya nga dili dugay gikan karon, dili daghang mga adlaw gikan karon, iha usab nga pakanaugon ang magtatabang nga mawabalang espiritu. Ug sa to pa dili kay dugay gikan niadtong panahona sa iyang pagkabanhaw. Mao bitaw nang gitawag natog Pentecost kay kuha lang na siya 50 days lang gikan sa iyang pagkabanhaw.
40 days siya nga naglakaw-lakaw sa yuta, and then pagkayab niya napulo lang kaadlaw gikan sa iyang pagkayab ngadto sa langit, ang balang espiritu mikunsad na sa yuta. Ug busa mingon siya nga not many days from now the Holy Spirit will come, no? Ang balang espiritu mukunsad nga na kaninyo. Wa man siya musulti dito not many months, not many years, kundi ang iyang gisulti not many days from now. So unsa man ang not many days, buti pasabot nga pipila lang, sibira lang ka mga adlaw, ang balang espiritu mukunsad na dinhi sa mga magtutuo sa yuta. Ug busa nagatuo gyud kita ang atong pagtuo nga naga-correlate ang pagpanagna ni Jesus Christ sa Matthew 16:18. Upon this rock I will build my church. And then pagatukuro niya ang ihang iglesia, dili katong sinaguga ang ihang pagatukuro, no, kay naa na tong sinaguga. In fact sa sinaguga siya permanente nagawali. So ang ihang pagatukuron, aside sa atong nahibaluan nga sinaguga, aduna gyud siya pagatukuron nga bag-o nga gitawag niya iglesia. And the gates of hell shall not prevail. So mao kanang gisgutan og busa ang iglesia gikan sa panahon nila ni Apostol Pablo hangtod karon naga-exist gyud. Walay makalumpag niini, no? Bisan pa si Satanas dili kalumpag niini. Hangtod na usab kini sa pagbalik ni Jesus Christ. So morning iglesia nga gitukod ni Jesus Christ sa Matthew 16:18. Pag yunag, upon this rock I will build my church. Now, sa dihang natukod na ang iglesia sa Pentecost, 50 days after sa resurrection ni Jesus Christ, sa dihang anaa na ang iglesia, atong nakita na usab ka na mga kaigsunan nga ang iglesia nagapadayon hangtod karon. Kay ang iglesia manggod gitawag kini siya gi-intercalate lang ni siya. Gi-insert lang ni siya sa doctrine of intercalation. Kung samtang gi-insert siya, pag-insert niya, dili siya ma-appeal sa kwintas sa 70 Shabuah nga gihisgutan ni Daniel sa Daniel 9 chapter 24. Wa siya labot, no? Buti pasabot nga ang 70 Shabuah para lang ito sa mga Israel. O ang church walay labot sa computation sa panagna ni Daniel nga 70 kasimana, ang 70 kasimana is equivalent ka na siya sa 490 years. Nga gipanagna ni Daniel nga diin after sa 70 years maabot na ang pagkamatarong sa yuta. Bot pasabot mo naog na si Jesus Christ, mutunog na si yuta ug mag-establish na siya gingharian, maghari siya sulod sa kalibog ka tuig. Ug busa atong nakita din mga kaigsunan nga pag-establish ni Jesus Christ sa iyang kingdom, mo kana ang gitawag natong katumanan na usab sa panagna ni Daniel. And then at the same time niya nang panahon na ning kang-aka na siya og 7 ka tuig tungod kay mupasok usab ang 7 years tribulation before the rapture of the church. Pag rapture gyud sa church, musugod ang 7 ka tuig nga kasakitan. And then ato nang matagsa-tag sa karon ang 7 ka tuig nga kasakitan. And then pagkahuman sa 7 ka tuig nga kasakitan, mao na nang si Jesus Christ manaog gikan sa langit uban na kanato nga mga magtotoo. Kitang tanan nga mga magtotoo uban niya na. Ngano man, kita magahari ta uban ni Kristo Jesus sa iyang pagkahari sa yuta sulod sa usa ka libo ka tuig. So, iuna na ang event nga magapanghitabo, no? And then hinungduman nato mga kaigsunan, aya jud og kalipat nini ang rapture, there is no sign for the rapture. Ang gisgutan sa Biblia nga adunay sign ang second advent. Ang katong ikaduhang pagtunog ni Jesus Christ sa yuta, mo toy na sign. Mo tumingon siya sa Matthew 24, makadungog kamo og gubat, dungog-dungog og mga gubat, mga linog, mga pestilence nga magapanghitabo sa Matthew 24. Magsugod na ang 7 years tribulation. Kanang 7 years tribulation mao nay ilhanan nga si Jesus Christ hapit na mobalik. Kay ngano man 7 lang na si katuig, and then pagkahuman sa 7 ka tuig,
si Jesus Christ motunob na po sa yuta. Sumala po sa panagna ni Sicaraya 14 verse 4 nga kung asa si Jesus Christ God mi kayab didto po siya mobalik pagtugpa sa bukid sa Olibo. Ug busa ang pulong sa Dios kay ato man ginatun-an karon tungod lagi sa current events ug aduna may mga pipila nga nagapangutana tungod sa panghitabo sa atong kalibutan karon o kung napakitay time atong pagatunan usab ang anti-Semitism kay ngano man gyud nga ang mga Hudeyo ginadumtan man gyud. In fact sa katapusan sa 7 years tribulation ang tanang nasod magdumot mga suko gyud sa mga Hudeyo. Ug siguro sa inyong pagtan-aw karon sa dagan sa gitawag natong panahon, ang mga Hudiyo piti na naghanang nagtabang sa ilaha. In fact, gitabangan na sila. Ang una gyud ang Palestine, mao ginay unang naggubat sila ha. And then milaban ang Lebanon. And then milaban ang Houthi. And then milaban ang Iraq, ang Syria, and then ang Iran. Now, kung imong pagkatanahon, dili lang gid na kay kana lang. Kay pagkahuman unya sa after sa 3.5 years tribulation, napagay uban nga mga Arab countries nga magiging alay ni ana. And in fact, ang Russia pagani moapil pa mo'y magapangulo sa pagpakigubat ni ana against sa Israel. O siguro makadungog kamo sa mga balita karon nga ngano man nga ang Russia dito man gyud siya dapig sa mga Islam countries. Kana tungod kay kana gipanagna na nadaan sa Biblia pa. So ihuna na ang atong dapat nga masabtan no. Ang event sa heaven kasi duha kini sa ka-event adunay panghitabo sa langit ug aduna po'y panghitabo sa yuta. Ang panghitabo sa langit adunay tulo dinhi and then ato pong tunan ang panghitabo sa yuta. Now sugdan sa nato ang panghitabo sa langit. Ug unsay una no? Ug unsay una nga chronology event of the eschatology. So ang una gyud nga magapanghitabo mao ang gitawag nato rapture. Ang rapture gitawag nato kini sa event in heaven tungod kay kita nga mga magtutuo musugat man gud kang Jesus Christ sa first heaven. Makita nato si Jesus Christ sa panganod ug sa dihang makita nato siya sa panganod kitang tanan nga mga magtutuo ang katong nangamatay mabanhaw o kitang mga buhi pagalalinon. Musugat ta kay Jesus Christ panganod and then ang atong mortal bodies kambyuan og immortal bodies no. Ang atong lawas nga madunuton kambyuan og lawas nga dili madunuton. Og musabay kita sa mga na-resurrect nga mga nangamatay nga mga magtutuo nga sila tagahambos lag lawas nga dili na madunot and then musugat ta kay Jesus Christ sa panganod and then pagsugat nato sa panganod niya na dalon kita ni Jesus Christ ngadto sa third heaven. Now, nganong dalon man kita ni Jesus Christ sa ikatulong langit? Ug nga nga panahon dili kita makita sa yuta ug unsay atong ginabuhat ngadto sa langit. Ug dito sa langit mao kanang panahona nga adunay gitawag natog Bema Seat Judgment. Well, ako basta kini nga subject ganahan gyud kay ko niini ba, the Bema Seat Judgment. Kay mao mong ganing panahona nga moatubang ta kay Jesus Christ sa naong ug naong basis sa atong mga binuhatan sa dinhi ta yuta. Pag timbangon man god o pag evaluate ang atong mga agi diri sa yuta niya ng panahona ug nga ng panahona tan-awon ipakita ang anhi kanato ang atong agi kung ang atong agi human good ba or divine good ba. Now nakahibalo na kita niya na mga kaigsunan nga kung human good gani wala na siya ganti dito sa Bema Seat Judgment. Ang adunay ganti nga to sa Bema Seat Judgment kadto lamang divine God. Now atong i-simplify kana para masabtan nato na unsa man ang human God. Ang human God
Mao katong nagapangalagad ka sa Dios nga aduna kay sala. So dili madawat ang imong pagpangalagad bisag maayo man na imong gibuhat. Ikaduha, gitawag siya human God. Gitawag siya human God tungod kay nagapangalagad ta sa Ginoo pero in the energy of the flesh. Dili pinagi sa gahom sa balang espiritu. Wala ta nagasalig sa gahom sa balang espiritu. Atong kaugalingong gahom ang atong gisaligan, atong kaugalingong kusog ang atong gisaligan. Human God gihapon na siya. Ikatulo, kanang ang usa ka magtotoo, yes, nagapangalagad siya sa Dios, mali iyang motibo. Wrong ang iyang motive sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Gitawag gihapon kana siya og human God. Siguro maayo ang iyang pagplastar sa iyang kinabuhi nga miadto siya simbahan. Pero ang iyang motibo kay mabasa man lagi sa Dios ang atong motibo. So tungod niya na dili gihapon madawat sa Dios. Mao kana isang gitawag og human God. Og mo nang makita dito sa Bema Seat Judgment kanang mga human God ug ang divine God. Ang human God sa akong giingon katong nagapangalagad ka nga aduna kay sala, dili gyud madawat sa Dios sa imong pagpangalagad. Ikaduha, nagapangalagad ka nga energy of the flesh, imuhang kusog ang imuhang gisaligan, dili gyud madawat sa tubangan sa Dios. Ikatulo, nagapangalagad ka nga mali imuhang motibo, dili madawat sa Dios ang atong pagpangalagad niya. Ang gitawag ka na siya og human God. Ang kabubuton sa Dios nga magapangalagad kita nga kaniya nga divine God. Naunsa man ang divine God? Ang divine God mo kanang nagapangalagad ka sa Dios, unang-una yun nga limpyo ka siyang atubangan. Kung limpyo ka siyang atubangan, nagpasabot, you are in fellowship with God, you are filled with the Holy Spirit, and you are under His will. Nagasunod ka siyang kabubuton. Ug busa, ang imong pagpangalagad sa Dios madawat. Tungod kay ang imong kinabuhi in fellowship with God man, filled man sa Holy Spirit, ug ang imong agi is in the energy of the Spirit. So, mao na ang divine God. Ug mao unya kana ang gitawag na to paghukman dito sa Bema Seat Judgment. Now just remember ha, human na ta sa rapture ha. Human na ta sa rapture, nanata sa Bema Seat Judgment. Ug sa Bema Seat Judgment, paghukman ang atong mga agi, mga maayo ug mga dautan. Ang maayo din ha, naghiskot ni tungod sa divine God, ang dautan din ha, katong gitawag na tog mga waipulos, useless. Wala nagpasabot nga nagbuhat kag dautan kay dili man na dautan ang magatog simbahan. So nangalagad ka sa Ginoo ni adto kag simbahan, di man na dautan. Pero sa mata sa Dios dautan kung naka sa simbahan nga human God. So mo na pag-evaluaton dito sa Bema Seat Judgment. O busa atong pagbasahon kining tulo ka mga bersikulo nga nagahisgot mahitungod sa Bema Seat Judgment. Unahon na to pagbasa kining sa Roma 14:10. And then sige atong kung aduna may mga notebook mo din ha, no, mas maayo nga inyong isulat mga ballpen para hindi ninyo makalimtan kini siya. Roma 14 versikulo 10. So kita dire. Okay. Nganong magahukom ka man sa imong igsoon o ikaw nganong magatamay ka man sa imong igsoon, kay kitang tanan muatubang raw niya sa hukmanan sa Dios. Now, diri atong nakita nga wala ta gitudluan sa paghukom sa atong isig ka magtotoo o sa atong isig ka tawo. Wala kitay katungod sa paghukom kanila. Mabito lang sa doctrine of privacy, dili ta dapat manghilabot ni bisan kinsa.
Adunay panahon nga diin ang Dios maura ang magahukom kanato. Kung nahilabot man guta sa uban, sama ra nga naghukom nato sa uban. No? So dili ta pwede ni ana nga manghilabot ug maghukom ta sa uban. Nay insaktong hukmanan nga atong pag-atubangon sa malabot nga mga adlaw. Ug ang tagsa-tagsa kanato moatubang niya na nga hukmanan. Manano sa Roma 14:10. And then ato na lang isumpay sa ikaduhang Korinto 5:10. Kay mao maning sunod na to, no? Unahon sa nato ang 1 Corinthians, no? 1 Corinthians 3:11-15 sa ta para magsunod ang atong pag-abri kay maglupad-lupad ang Biblia, no? Tungod sa hangin, no? So dito sa 1 Corinto Kapitulo 3 versikulo 11 ngadto sa 15. So kini siya magkalambigitan gyapon ni siya sa bima seat judgment. Nagaingon din kay wala na laing patukuranan nga ikapahimutang pani bisan kinsa gawas sa gikapahimutang na nga mao si Jesucristo. Karon kon sa ibabaw nining maong patukurana adunay magabalay ug bulawan o salapi o mga bato nga hamili o kahoy o kugon o dagami, ang binuhatan sa matag usa makita ra unya. Kay ang adlaw sa hukom magapadayag man unya niini. Sanglit kadtong adlaw igapadayag man pinaagi sa kalayo. Ug ang maong kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa matag usa. So kung mulungtad man ang bisan kinsang buhat nga nagtukod sa ibabaw sa patukuranan, nan siya magadawat og ganti. Ug kung ang buhat ni bisan kinsa masunog ra, nan siya makaagom og kapildihan apan siya maluwas bisan nga daw nagaagi siya latas sa kalayo. So diri atong mahibaluan diri sa 1 Corinto 3, 11 ngadto sa 15, naghisgot kini siya mahitungod sa bima seat judgment. Nga din pagasutaon niya ang atong mga agi. Adunay unom ka mga materialis ang iyang gisgutan dinhi: wood, hay, straw, gold, silver ug precious stones. Now kining unom ka mga materialis kini siya naghulagway kini siya sa atong mga agi sa atong pagpangalagad diri sa yuta. Kung ang atong pagpangalagad masunog ba o dili ba masunog. Ang tulo ka mga butang diri kining wood, hay, and straw naghulagway sa atong agi nga masunog. Ang gold, silver, and precious stones naghulagway sa mga butang nga dili masunog. Ang gold kung ibutan mo kalayo dili siya masunog, ma-purify noon siya. Mao gyapon ang silver ug ang precious stones. Now, ang iyang giskutan dinhi mao ang atong mga buhat. Ang atong mga buhat unya pagahukman dito sa bima seat judgment. Ug kung ang atong buhat kahoy, uhot ug dagami nan dili siya magpabili, nagpasabot nga wala siya kwenta, wala siya ganti. Kay dito sa bima seat judgment makita ug ipakita gyud nga kanato ug unsa ang mga motibo sa atong panghunahuna ug giunsa nato pagbuhat ang atong pagpangalagad sa Dios. Kung ikaw nagapangalagad man sa Dios nga divine God sa gold, silver ug precious stones, ang pulong sa Dios diri nagaingon ikaw makadawat og ganti. Sumala pa sa verse 14. Ang word diri nga kun mulungtad man ang bisan kinsang buhat nga nagtukod sa ibabaw sa patukuranan, nan siya magadawat og ganti. Ang pulong diri nga mulungtad naghiskot mahitungod sa pagpangalagad nato nga adunay value sa eternity. Kung walay value sa eternity, nagpasabot masunog ra ang atong agi. So, kini another verse kini siya nga nagahisgot mahitungod sa bima seat judgment. Naon kita sa ikatulo nga bersikulo sa 2 Corinthians 5:10. Ang 2 Corinthians 5:10 siguro kamong tanan ini sige na mo kadungog nakon ini kay mao gini ang akong permirong bersikulo basta maghisgot gani og bima seat judgment. Apan karon ako lang gi sunod sila tungod kay malisod sa pag-abri sa Biblia, no? Ug busa dinhita karon sa ikaduhang Korinto 5:10, no?
Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo, aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas, maayo o daotan. So, nganong miingon man si dire, kitang tanan. Buti pasabot, ang matag usa kanato. Mabito ng dito sa Roma 14:10, dili kita dapat maghinukmanay. Wala tay katungod sa paghukom, no? Ngano man, adunay hukmanan nga moabot nga insakto niya alang kanato. Ang Dios mismo ang magahukom kanato. Ug diri sa yuta, dili ta makahukom ngano man. Kabasa ba dito sa hunahuna sa usa ka tawo? Hindi man pwedeng maghukom ta, no? So wala tay hinukmanay dinhi, no? Wala tay, dili ta dapat manghilabot ni bisan kinsa dinhi. Apan pag-abot niya sa panahon nga moatubang na kita sa hukmanan ni Jesus Christ, just remember ha, nanata sa second event sa panahon sa event sa langit. Kining gitawag na to pagkahuman gyud sa rapture of the church, no? Nata sa second event. Ang second event mao ang gitawag na to Bema Seat Judgment. So pagahukman ta, sa unsang paagi nga pagahukman ta? Pagahukman ta sa atong mga binuhatan. Kung nabay ganti o wala bay ganti. Now, kini siya nga klase nga hukom, dili ni para maimpierno ha. Walay usa nga maimpierno dire. Ang tanan dinhi malangit na gyud. In fact, kitang tanan misaka na ganito sa langit. So wala na maimpierno dinhi. Ang nahibilin siyo ta mo tong napay tsansa kung buhi sila, pwede sila magtuog kang Kristo Jesus para maluwas pud sila. Apan kining si 2 Corinthians 5:10, puros na ni siya mga magtotoo. Pero pagahukman ang atong buhat, kung aduna ba tay ganti o wala bay ganti. Now, unsa ka importante ang ganti? Ang ganti importante kayo tungod kay pagkahuman sa 7 years nga Bema Seat Judgment, si Jesus Christ manaog sa yuta. Ug sa diyang manaog na si Jesus Christ sa yuta, uban ta ni Jesus Christ niya na. Ug sa atong pag-uban ni Jesus Christ sa yuta niya na, ang equivalent sa atong ganti sa langit. Now, hinumdumi ha, nganong natay ganti sa langit tungod sa atong pangalagad sa Dios sa dinhi patas yuta. Kung unsa ta kaangayan nga saligan sa Dios sa pagdumalaon niya sa millennial kingdom sa paghari ni Kristo Jesus, mao kanay basihanan sa atong posisyon niya sa yuta. Busa kung makamauta nga magdumala sa dinhi pa kita sa yuta, nanatay katakos sa pagdumala samtang dinhi pa ta sa yuta, nan nagpasabot nga angayan usab kita nga magdumala sa paghari unya ni Kristo Jesus dito sa millennium. Ug mao kana nga pagkanaog na ni Jesus Christ gikan sa third heaven, ubanta ni Jesus Christ niya na mutugpas Jesus Christ sa bukid sa Olibo, manaog buta sa bukid sa Olibo. And during that time, si Jesus Christ mag-establish sa iyang kingdom. Siya ang King of Kings and Lord of Lords. O kita mag-ahari uban kang Kristo Jesus niya ng panahon na. O busa, atong makita ka na, no? Adunay mga bersikulong atong ginatunan niya na sa milabay mga panahon. In fact, nagakuha pa kita ubang mga bersikulo din ha sa Luke 19:17-19 ay magdumala og 5 ka syudad. Adunay magdumala og 10 ka syudad. And then sa Revelation 2:26 adunay magdumala og mga nasod. Now, buti pasabot, nagdepende kini siya og unsa ang ato ang gitawag na tugnabot sa atong espirituhanon nga pagtubo sa dinhi patas yuta. Kung ikaw nagatubo man sa pagkahamtong sa dinhi pa ka sa yuta, nagmadaugon ka batok sa mga momentum testing, nagmadaugon ka sa people testing, sa disaster testing, sa system testing, sa thought testing. So, sa tanang mga testing sa imong kinabuhi nagmadaugon ka. O sa imong pagpangalagad, nagaproduce ka og divine good. Wala kay mga complaints sa imong mga kinabuhi. O unsa ikaw nga nagatubo ngadto sa pagkahamtong, pagabot sa Bema Seat Judgment, na equivalent nga ganti ang imuhang mga nabuhat sa yuta. O kaya doon na may mga ganti ang imuhang nabuhat sa yuta, pag abot sa Bema Seat Judgment, hatagan ikaw posisyon ni Jesus Christ sa dihang munaog na si Jesus Christ sa yuta.
ug mao kanang adunay magahari og 5 ka syudad, na 10 ka syudad ug mga nasod niya ng mga panahon na. So mao na kana ang gitawag natog ikatulong event. Ang ikatulong event ang gitawag natog after sa Bema Seat Judgment, ang pagkanaog ni Jesus Christ, no? Ang pagkanaog ni Jesus Christ dinhi sa yuta sa pag-establish sa kingdom. O masumpay na to din ha ang gitawag na to the marriage supper of the Lamb. Kini sa 2 Corinthians 11 to. Now ato sa ning basahon kadyot ang 2 Corinthians 11 to. 2 Corinthians 11 verse 2. Nagaingon din kay ako may pagbati sa Dios nung pangabubho alang kaninyo sanglit kamo ugod ako naman nga gikasaad nga maasawa sa iyang usa lamang kabana nga mao si Kristo aron ikahatag ko kamo ingon nga birhen nga ulay. So mo kining gisgutan diri sa 2 Corinthians 11:2. Buti pasabot naghisgot mahitungod sa usa ka magtutuo nga nagtubo ngadto sa pagkahamtong nga diin mahimo kita nga nagkinabuhi nga balaan. So nahimo kita nga asawa sa iya sa usa lamang kabana nga mao si Kristo. Aron ikahatag ko kamo ingon nga birhen nga ulay. Ang birhen nga ulay naghisgot mahitungod sa usa ka magtutuo nga diin putli nga nagapangalagad diha sa Ginoo. So kung nagkinabuhi kita nga putli diha sa Ginoo, nan ato nakita ang Dios adunay katuyuan ni ana. Buti pasabot nga kasaligan ta sa gagmayng butang, saligan usab kita niya sa mga dagkong butang. Unsa man ang mga dagkong butang, mao na kanang ang atong posisyon unya dito sa panahon sa millennium. So usab sa Revelation 19, basa po ito dito sa pinadayag. Revelation 19, sa pinadayag 19, magasugod kita sa size, ngadto usab sa 9. Nagkaingon din Unya nadungog ko ang daw tingog sa usa ka dakong panon, sama sa kagahob sa daghang mga tubig, ug sama sa kagahob sa mga makusog nga paglipak sa dalugdog. Nagsinggit nga nagingon, Alleluia! Kay nagahari ang Ginoo nga atong Dios nga makagagahom sa tanan. Malaghugyaw ug managsadya kita ug ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nahiabot na. Ug ang iyang pangasawunon nakaandam na sa iyang kaugalingon. Ug sa pangasawunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak ug maputli. Kay ang lino nga manipis mauman ang mga matarong binuhatan sa mga balaan. Now, ang kini diayng lino nga maputi mao kining matarong nga binuhatan sa mga balaan. Verse 9, ug ang manulunda mingon kanako isulat kini bulahan ang mga gipanglapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero. Ug siya mingon kanako kini mo'y tinuod ng mga pulong sa Dios. So atong makita din mga kaigsonan nga ang usa ka magtutuo nga nagatubo sa pagkahamtong, nagkinabuhi diha sa pagkamatarong, nagasunod sa pagkinabuhi nga balaan, nangalagad nga limpyo sa tubangan sa Dios. Aduna siya'y madawat nga ganti unya sa malabot nga mga panahon. Ug busa makasiguro kita mga kaigsonan nga kung kita nagatubo lamang sa pagkahamtong, ang pulong sa Dios mipilit lamang diha sa atong mga kalag. Ug nausab ang atong kinabuhi ug nga nagkinabuhi kita nga uyon diha sa kabubuton sa Dios. Nagapangalagad kita niya through the power of the Holy Spirit. Nan makasiguro kita nga sa Bema Seat Judgment aduna kitay madawat nga mga ganti. Ug kung aduna man kitay madawat nga mga ganti sa Bema Seat Judgment, now hinumduman nato mga kaigsonan ha. Unsa gani ang atong gitun-an karon? Ang atong gitun-an mao ang event sa gitawag nato chronology event sa gitawag nato eschatology. Nagsugod kita sa rapture and then
Pagkahuman sa rapture sa Bema Seat Judgment, morning ikaduhang nga event nga magapanghitabo. Yes, salamat din sa mga nagatanaw kanato, no. Especially sa nagapangutana, no, kay nay isang nagapangutana mahitungod lagi sa current events sa nagapanghitabo sa atong kalibutan karon, ug busa atong gitik up kining eschatology, study about last things, no. Balikon lamang ako makadyot ang akong ginatudlo kaganina kay murag parang gitawag na to makaapas tong naulahi og gamay, no, nga hinumduman nato mga kaigsunan nga ang rapture wala gyud sign, wala ilhanan para sa rapture of the church. Ang adunay ilhanan mao ang gitawag nato ang second advent ni Jesus Christ, kanang pagkanaog ni Jesus Christ gikan sa langit padulong sa yuta. Ug ang ilhanan niya na mao kining gitawag nato 7 years tribulation. Ug magsugod na gani ang 7 years tribulation mo na giingon ni Jesus Christ, sa dihang makita ninyo kining tanang mga butangan na ako ana sa pultahan. Ug busa sa ako nang giingon lagi tungod kay mubo man lang pud ang panahon ng 7 years tribulation, busa pwede pud nga makita nato gamay, pero mo lagi na ang Biblia wala nagatudlo kanato nga adunay sign ang rapture of the church. Pero sa atong mga nadunggan o nadungog karon, ang panghitabo sa Middle East murag mao na gid sa mga panagna sa Biblia. In fact, padulong ta dinha sa magapanghitabo sa unahan atong i-pick up kanang Middle East crisis og unsa og nganong ingunana ang nagapanghitabo gikan pa sa ilahang panahon pa ni Gulayat, no? Panahon pa nila ni Joshua sa pagpakigubat nila diha sa Palestine. And then panahon nila ni David, no? Ang gubat din ha. And then karon atong pagkatanawon, moabot kita diha sa unahan og nganong ginadumtan gyud pag-ayo ang mga Hudiyo sa mga kasikbit nga mga nasod, no? Okay, so padayon na kita. Unsa gani atong gitunan, chronology event of eschatology, no? And then nag-una kita sa pagtuon sa event in heaven tungod kay naman po event sa earth, no? Samtang adunay panghitabo dito sa taas, napoy nagapanghitabo sa yuta. And then pagkahuman ining event in heaven, anhin na usab kita sa event sa gitawag nato sa yuta. So unsa gitong primero sa nga event sa langit, the rapture. Ang rapture mao kanang panahon nga diin ang tanan nga mga magtotoo, ang mga matay banhawon, ang mga buhi lalinon, o kitang tanan musugat dito sa panganod kay Jesus Christ, o dalon kita sa ikatulong langit. And then sa dihang dito na kita sa langit, ang second event mao ang gitawag natong Bema Seat Judgment. Pagahukman ang atong mga nabuhat sa yuta, kung atong mga nabuhat nabay equivalent nga ganti o masunog ba lamang o wala ba'y ganti. Humana ka na natong natunan. And then na ikatulo kining gitawag natong the marriage supper of the Lamb. Adunay gitawag natong panihapon. Adunay kanang gitawag nato og celebration. Kinsa magoy dili mag-celebrate ni ana nga naanata kauban nata ni Jesus Christ. Nanay banqueting table dito nga taas kayo nga din si Jesus Christ kauban na nato. Now karon anhin nakita sa the event on earth. Humanata sa rapture, humanata sa Bema Seat Judgment, o humanata sa gitawag the marriage supper of the Lamb. Now dinhin na puta sa yuta atong pagatunan kining unsa ang magapanghitabo sa yuta. Now especially sa mga naa diha sa Middle East, no, nabe nagatan-aw diri nga taga Middle East. I just do hope nga inyong pagasundan kini nga pagtuon kay importante kay kini. Ug nganong grabe gyud ang kagubot diha sa Middle East, no. So dili kita karon sa event on earth. Ang event on earth sa takna nga ma-rapture na ang tanang mga magtotoo, magsugod po ang gitawag natong tribulation sa yuta. So mo ni, no, the 7 tribulation period magsugod po. The beginning of the tribulation period mao kining gisulat ni Daniel, gipanagna kini ni Daniel sa Daniel 9:27 padaan, no? So atong pagbabasahon kini sa Daniel, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, and then Daniel, no? So
So Daniel 9:27. Si Daniel mismo ang nagapanagna nini. Nagaingon sa dinhi, og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad og mga halad nga kalanon. Og ibabaw sa pako sa mga dulumtanan muanhi ang mga lumpag ug bisan hangtod sa pagtibawas ug kana sanglit na tagal na ang kaligot-got gibubo sa ibabaw sa linumpag. Now nganong atong gikuha kini siya nga bersikulo tungod kay nagahisgot kini siya mahitungod sa panagna nga diin adunay signing of treaty sa verse 24 padaan. Adunay peace treaty nila. Kay kini kung mahitabo sa kasamok, kasagaran gyud basta nay kasamok, nagay diplomasya niya na ceasefire. Now, siguro kung nahibalo ka mo sa current event na to karon, ang Lebanon sige na sila hangyo nga mag-ceasefire sila. Pero I do not know kung ang Israel mo give way ba sa ilang hangyo nga mag-ceasefire. Tungod kay paspasan naman gisag bomba sa Israel. Halos tanang mga lungag, bangag sa mga tunnel sa mga Hezbollah di pang tirahan na sa mga Israelites. O ambot pila na ang mga nangamatay. Ang mga civilian siguro maabot na mga 1,500 to 2,000 ang nangamatay. Ambot ka sa mga sundalo, mga Hezbollah nga mo gipang tirahan. Nga grabe biya kayo intelligence ang Israel. Ultimo tong gitaguan ni Nasrallah kita gihapon, igo gihapon. In fact, patay gyud si Nasrallah. And then ang sunod niya nga leader nga gipili na usab nila, patay gihapon. So, buti pasabot nga grabe ang instrumento or equipment sa Israel. Siguro dili kung atong pagkatanawon, grabe ka unique yun kini nga panghitabo. Nasayod ba kamo nga gikan pa sa October 7? Sa October 7, 2023, mo tong sinugdanan sa gubat. Ngano nga nagkagubat ni siya. Unsa man din nahitabo sa October 7? Ang October 7 mo tong panahon nga gipangpatay ang mga Hudiyo gi-hostage. And then gidala diha sa Gaza, sulod sa mga tunnel. And then gipangbombahan sila daghan kay mga missiles. Ug busa ning balos lang ang Israel. Ug karon sa pagbalos sa Israel, halos naguba na nilang Gaza. Ug lagi kay milaban man ang Lebanon. Ang Lebanon na pud ang giatubang karon sa Israel. Ug wala ba mo na amis niya na sa mga panghitabo din ano. Nga ngano man gyud nga bisag unsa kadaghan ang nagapalupad og missiles against sa mga Israelites. Mga minor man lang kayo ang gitawag na tog casualty sila ha. Mapatyan duha, patyan og usa, way patay, way nakalusot nga mga missiles. Wala ba mo na amaze diha o wala ba mo nag-question din ha og kinsa gyud ang nagapaluyo sa nasod nga Israel. Time will come moabot ta dito sa divine protection sa nasod nga Israel. Makita ninyo ang mga bersikulo dito ug unsa ang protection sa Dios sa nasod nga Israel. Nga bisan man unsa kadaghan ang ilang kalaban, ana gyud ang kamot sa Dios nagabantay, naga-protection ngadto kanila. Kay naay purpose ang Ginoo sa katawhan ng Israel sa malabot nga mga panahon. Na sila'y major role sa malabot nga mga panahon. Busa ang Matthew 24:35-36 mahanaw na lang ang langit ug ang yuta kaysa pulong sa Dios nga iyang pagatumanon gayon. Kini nga henerasyon dili gid sila mga hurot ug kamatay. Bisan maggidumtan kini sila sa tanang mga nasod. In fact, pila pa na ka nasod ang nagdumot nila karon, ang nagtabang nila 7. Time will come nga mukunayb na dinha ang Russia, mukunayb na diha ang Africa, mukunayb na dinha ang Arabia,
hantod ang tanang mga nasod makigbatok sa Israel. O kana gipanagna na kay mao kana ang kinang gitawag nga last cycles of discipline sa mga Israelites nga gipanagna usab sa Leviticus 26 tungod sa ilang pagkadi matinuohon sa Dios. Usa ka disiplina sa ilaha at the same time last cycle of discipline. Pagkahuman niya na atong makita din ha adunay daghang mga luwas nga mga Hudiyo. In fact, sa 7 years tribulation adunay automatic maluwas nga 144,000 ka mga Hudiyo nga mo'y paggagamiton sa Dios sa pagwali sulod sa 7 ka tuig. Now, ang atong oras pating paspasa dayang nagdagan, no? So the beginning of the tribulation mao kining gipanagna sa ni Daniel sa Revelation 9:20 sa Daniel 9:27. And then adunay the rebuilding of the third temple. Now, just remember ha, na the rebuilding of the third temple. Now, kita makadungog-dungog lagi ta ni ana nga nana-prepare na ang tanang mga materialis ni ana. Pero tungod lagi kay lahi man ang atong ruta, no? Kita nga mga magtotoo ang ruta nato pataas man ta, palangit man ta. Now, niya ng panahon na dili ta makakita sa pagsugod yun nila sa pag-rebuild sa temple. Tungod kay manglupad naman ta. Ang mahibilin sa yuta mo'y makakita niya na sa pagtukod sa temple. Katong mga dili magtutuo karong panahon na niya makasulod sila sa 7 years tribulation, mao kadto silang makakita sa rebuilding of the temple o usab katong magbalik na usab sila sa ilang mga halad. Kompleto na ang ilang mga halad karon. Nanang baka nga katong may pagkapuwa-puwa, di-prepare sa paghalad sa temple na ana. Nanang mga materyales kompleto na. Ang mga materyales dali lang kay nilang itaod kay naka-precast na tanan, no? So buti pasabot nga at the same time sa akong gingon ka ganina, walay sign sa rapture. Pero makita nato ang panagna sa Biblia tungod lagi kay mubo lamang kayo ang distansya gikan sa rapture ug sa second advent. Makadungog kita gamay o kita gamay ug unsa ang magapanghitabo sa 7 years tribulation. Pero kining karon ha, dili pa gid mao ang tribulation. Aduna gyud great tribulation nga gisgotan. Ang tribulation kung maghisgot ang tribulation, kuha naman gina siya, no? Horror naman gina siya ng panghitabo. Pero na-describe din nga sa middle sa tribulation, mao ginang gitawag great tribulation. Nga din, naa din ha magapanghitabo ang gitawag Armageddon campaign. Din ha magapanghitabo nga ang tanang mga nasod, gikan sa north, sa south, sa west ug sa east, ang tanang corners sa kalibutan, moatake sa Israel. O wala lang mahibalo ang mga nasod niya ng panahon na nga diin ay ang ilang kalaban mao is Jesus Christ. O mao nang panahon na nga diin ang gi-describe diya sa pinadayag nga ang dugo nga mo kuyanap sa Valley of Jehoshaphat musangko sa bukado sa kabayo. Buti pasabot perting daghan ang mga matay. Sa permirong patik, sa ikaduhang patik ug sa ikatulong patik ang gisgutan din ha, adunay 1/3 nga mga tao nga mga matay, 1/2 nga mga tao mga matay. That means ang gisgutan din ha nga mga matay sa Armageddon campaign dili lang parehas sa unang panahon nga millions, kundi billions nga mga tao ang mga matay sa panahon sa Armageddon campaign. Well, mga kaigsunan, insakto nam gid ang atong oras, atong ipadayon kining event on earth sa sunod na usab nga Huwebes. And then I just do hope nga naaghihapon kamo. Focus kita karon sa chronology event of eschatology, study about last things, no. Ug salamat di sa atong igsoon nga nagapangutanan niini kay Mary Grace Palapan. Busag gihatagan nato pagtagad kining pagtuon sa eschatology karon. I-series nato kini siya. Siguro mga sobra bulan nato kining pagtuon. So I just hope nga magkasunod kamo niini kada Huwebes atong pagatuon kini. At the same time,
akong isalot usab kini siya sa atong panimbahon kada Domingo, at least sa repetition atong makuha ug unsa gid ang buot ipasabot niini, no. So adto kita karon sa pagampo, magaampo kita. Amahan namo nga Dios, niningatak na sa kagabhion kami maghatag sa among pagpasalamat, pagdaig ug paghimaya anak kanimo tungod sa imong paghatag kanamo og panahon kami makasimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran pinagi sa online. Salamat sa imong mga kaanakan nga positibo sa pagtuon sa imong pulong. And I pray, Heavenly Father, nga ikaw makatabang kanilang tanan, especially sa pag-digest sa imong pulong. Ug salamat, Father God, kini makatabang ato kanila. Well, Heavenly Father, ang pagsabot niini, ang pagsabot sa eschatology, maghatag og kadasig kanamo nga damor nga masabtan namo kini siya. Magapangalagad kami nga kanimo. Magapangalagad nga dili human God kundi divine God. Salamat sa imong grasya, salamat sa imong gugma, sa imong kaayo, o salamat sa imong paghatag kanamo og mayong pagpahulay karon nga kagabhion. Kining tanan akong ginauli tanang pagpasalamat, pagdaig, paghimaya, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Diyos ug atong manluluwas. Amen.